Ang hangyo ni Pablo. Unang Korinto Kapitulo 16 versikulo 5 hanggang 18. Mulahos ako diha sa Korinto pagkagikan ko sa Macedonia, tungod kay moagi ako didto. Ug posibleng magdugay ako diha uban kaninyo. Basin kon diha pa ako magpalabay sa tingtugnaw aron matabangan ako ninyo sa akong mga kinahanglanon sa akong pagbiyahe kon asa man ako moadto. Dili ko gusto nga kadyot lang ako diha. Gusto ko nga magdugay ako diha sa inyo, kon itugot sa Ginoo. Apan karon magpabilin una ako dinhi sa Efeso hangtod sa adlaw sa Pentecostes, tungod kay daghan dinhi ang gustong maminaw sa maayong balita, ug nagtuo ako nga daghan ang mutuo dinhi bisan tuod ug daghan ang nagbatok. Kon moabot diha si Timoteo, abi-abihan ninyo siya aron dili siya mataha, tungod kay sama man usab siya kanako nga nag-alagad sa Ginoo. Tahuran ninyo siya, ug kon mobiya na siya diha, tabangi usab ninyo siya sa iyang mga kinahanglanon sa iyang paglakaw aron makabalik siya dinhi kanako. Magpaabot ako kanya kuyog sa uban pa nga mga igsuon kang Kristo. Bahin sa atong igsuon nga si Apolos, gihangyo ko gayud siya nga mobisita diha kaninyo kuyog sa uban nga mga igsuon kang Kristo. Apan dili pa kuno siya makaanha karong mga panahuna. Muanha siya kon adunay higayon. Pagbantay kamo kanunay og barugi ang inyong pagtuo. Pag maisugon ug pagmaligon, ug bisan unsa ang inyong buhaton, buhatan ninyo kini nga adunay paghigugma. Mga igsuon, nasayran ninyo nga ang unang mga Kristohanon diha sa Akaya walay lain kondili si Estefanas ug ang iyang pamilya. Gihalad nila ang ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga katawhan sa Dios. Mao kana nga naghangyo ako kaninyo nga magpasakop kamo kanila ug sa tanang sama kanila nga gahago. Nalipay gayod ako sa pag-anhi nilang Estefanas, Fortunato, ug Achaiko. Kay bisan wala kamo, ania sila puli kaninyo. Nakahatag silag kadasig kanako ug ingon man kaninyo. Ang mga tawo nga sama kanila angaing pasidunggan.